Friends, nakoy dyan sa imo, Carney. Lo, lamiya na kibi, uy. Uy, dapat sa imo ha, mag-jacket para dili ka mangitong. Uy. Jana, salamat sa jacket ha. Bagay kay sa ako Goy, ngayon na ako diri. Kay na-mystic ka. Jana, salamat kayo ani ha. Tara, Kibi, maguna na ta para makaistorya sila, kuya. Sige, Renz. Tara. Anya, pwede ba kung magkakisa imo ha? Okay Jana, basta ikaw. Hala, sweet mo ha, karon lang mo. Oy, bawal na. Ate, asa di dapat ilabugoy? Kapoy na ko ba? Ay, dito ara sa unahan, tara. Ate, ikaw na po dami ho. Ay, sige be. Tara. Uy, Kibi, ngano ni man ka? Ate, init kayo. What? Unsa man, mukuyog ka dili. Ate, di na kumubanoy kapoy man kayo. Ate, madaot jud ko. Ikaw ba galangay-langay ra jud ka sa kuha ba? Tara na. Magugas man ka, ate. Alangan magibilin ti ka. Diri ra ko, oy. Sige, bye. Hala, layo na kay si ate. Usaon na ko ni Ron. Abiyaan, di ko ni mo ha. Di ko masugot ate, gukuron ti ka. Ate, mami lamang kaulat ako ba? Mauna, mauban man di ay, padugay-dugay pa. Abi mo magdoy ba? Ate, ulat ako ba? Dali na. Kuya, pagdali kuya, kay gutom na to si Papa. Sige, Renz. Na kuya, kinsa man to? Tawga daw Renz. Unsay tawag ka kuya? Si Jana man nagugskibe. Hala, si Jana day na. Si Jana ganino, tawagon sa ako ha. Jana! Asa ni mo? Hala, naraman di sila Renz dira. Tara, balik ta. Darati. Hala, si Jana jud di ay. Gwapa ha, uy. Hala, nani mo dira? Jana, narami diri. Kuya, si Jana ba? Gisingot na. Tara Renz, ato na to. Tara. Ibe. Jana. You changed my life in a moment, and I'll never. Yes, nakoy dyan sa imo, Carney. Lo, lamiya na kibi, uy. Tama-tama jud ba? Adyo ko'y kaon. Dapat sa imo ha, mag-jacket para dili ka mangitong. Ako'y kinikilig, bakit kayo malapit ako'y nangingin. Uy. Friends, sa ako ra ka. Jana, salamat sa jacket ha. Bagay kay sa ako Goy, ngayon na ako diri. Kay na-mystic ka. Jana, salamat kayo ani ha. Ug sa karnipod. Karin Siramani. Tara, Kibi, maguna na ta para makaistorya sila, kuya. Sige, Renz. Tara. Renz, paglutog dagan ha. Kay na si Jana. Okay, kuya. Ako'y bahala, ane. Ay, Renz, kanon nang agbay man ka. Gusto ko ni mo no. Agbay regani, gusto na di ay. Bas hindi, ay. Tara na. Magluto pa ta. Goy, kabalo ka. Murag dili na jud ko mabuhi ug wala ka. Sasayaw sa kulog at ulan. Jana, akong kamot. Gigunitan lagi nimo. Igunitan ako, Goy. Kay na-miss na ako katong kita pa. I'd climb every mountain. Ka-remember ka katong gibuntisan ko nimo? Di ba gigunitan nimo mayo kong kamot? Nasakitan jud ko ba katong nagbulag na ta? Karon Jana, di na jud ka masakitan. Kay seryosoho naman ti ka. Tinuod ka, Goy? Oh, tinuod oy. Unya, pwede ba ko magkakisa imo ha? Okay Jana, basta ikaw. Ala, sabugoy mo na. Tuon ako.
Hala, sweet mo ha, karon lang mo. Oy, bawal na. Sayang nga, uy. Aw, sayang, uy. Next time na lang, goy. Now I'm thinking all is perfect. These last few weeks. Why next time?